Dry spell nga nasidati sa Sugbo, gibanabana nga magpadayon ug mas mograbe pa karong buwan sa Mayo. Mga atabay sa kalungsuran nangahupsan na. Tulog ka panimalay gidaro sa truck di karga. Tulog ka mga tao nangaangol. Usa ka manhunt dimando alang sa mga suspect sa pagtulis sa usa ka ahensya sa alahas nga nakuhaan sa CCTV camera. Gisaulog ang paghandom sa ika-494 katuig nga kadaugan ni Lapu-Lapu patok ni Magellan. Duha ka adlaw sa mas gibalapdan nga street party gidagsa sa mga bisita. Fluvial procession gipahigayon alang sa paghandom sa ika-450 katuig sa pagkakaplag sa imahe ni Senyor Santo Niño. May hapon Sugbo, Kabisayan, aniya na mga balita, uban ang kanatibuk-ang pwersa sa News 5 Cebu. Karong adlaw Lunes, petsa 27 sa buwan sa Abril, tuig 2015, ako si Glenn Soco. Amo na ihatod ang mas sa iyong pagbalita, inubanan sa mas komprehensibong impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Gibanabana nga magpadayon o mu-intensify ang dry spell nga nasinati sa Sugbo karong buwan sa Mayo tungod sa El Nino. 23 na kaprobinsya ang apektado sa drought, samtang 31 ka mga lalawigan ang apektado sa dry spell nga naglakip sa Sugbo. Andrea Patenya, Sugin Liming. Mipasidaan ang pag-asa nga dako ang posibilidad nga mahimong moderate El Nino gikan sa mild El Nino ang nasinati sa nasud karon. Dinhi sa Sugbo mahimong moabot ngadto sa 37 degrees Celsius ang recorded temperature sa buwan sa Mayo, samtang 41 degrees Celsius ang heat index o kainit nga masinati sa tawo. Makita sa ni sa pag-asa website nga posible gyud nga mo intensify ang atong dry spell sa Mayo. Mas nakita na to sa itong mga modelo nga posible gid nga musukuan ba siya mo grabe ang atong kainit o kawalay tubig. Sa buwan sa Abril, katunga lang sa average rainfall ang nasinati ug gipanglantawan nga magpadayon ang below normal rainfall hangtod sa buwan sa Mayo. Dunay nasigpatang low pressure area ang pag-asa mga 300 kilometers gikan sa Philippine Area of Responsibility apan gipanglantawan nga mahilis ra kini sud sa duha ka adlaw. Hinuon gibanabana nga magdaki ni og light to moderate rain sa Eastern Visayas karong Biyernes. Sa monitoring sa pag-asa, posibleng mulanat hangtod tunga-tunga o di kaha katapusan sa tuig ang El Nino. Gi-expected ni base sa itong nakita nga modelo by mid 2015, so nasa mga June. Pero naapoy mga modelo nga nagpakita nga posible po gid siya nga mo persist up to the end of 2015. So nanapod tay bagong update ana by May siguro kung unsa na po'y bagong kalambuan na to. Suma sa report sa pag-asa, aduna nay 23 ka mga lalawigan sa nasud nga apektado sa huwaw nga naglakip sa Bohol dinhi sa Central Visayas. Samtang adunay 31 ka mga lalawigan ang apektado sa dry spell nga naglakip sa Biliran, Cebu, Eastern Samar, Guimaras, Leyte ug Southern Leyte. Apan suma sa drought ug dry spell assessment sa pag-asa alang sa buwan sa Mayo, nalakip ang Sugbo ug Biliran dinhi sa Kabisayan, diin posible nga magpadayon ug mo-intensify ang dry spell. Matod sa Department of Agriculture 7, wa pa sila'y nadawat nga report kabahin sa nangadaot nga pananumo nga matay nga hayop sa Central Visayas tungod sa El Nino. Matud pa, nakapang-harvest na ang mga mag-uuma sa 90% sa ilang pananum sa wa pa ang huwaw ug wa pa sa maabot sa critical level ang water supply alang sa irrigation facilities. Apan ilang gikabalakan nga kung magpadayon ug mosamot ang El Nino, maapektuhan ang second cropping kay di makapananom ang mga mag-uuma karong Hunyo ug posibleng muminos ang supply sa pagkaon nga locally produced karong Agosto o Setyembre. Supposedly by May, June, nakaland preparation na sila. Kitawan nato na nakatikad na sa ilahang mga kaumahan. So kung wala, dili sila ka-prepare sa ilang yuta by May, dili sila katanom expected by June. Tambag sa Department of Agriculture sa publiko nga mag-anad-anad na sa pagkaon og mga alternatibo sa humay in kaso mumenos ang local supply sa bugas. Dugay na gyud nato nagi-campaign, ma'am, no? Nga we are campaigning for our consumers not only to eat rice but also corn, cassava, kamote and other staple foods, no?
Nanawagan sila sa mga mag-uuma sa pag-report kung doon na sila nasinati nga mga problema tungod sa El Nino, sama sa pagkamatay sa ilang mga pananom, aron doon na sila mahimong intervention sama sa pagsugyot o cloud seeding. Mahimo silang udangop sa ilang City o Municipal Agricultural Office o manawag sa buhatan sa Department of Agriculture sa telephone number nga 268-5187. Andrea Patenia, News 5. Tungod sa pagmenos sa uwan nga nasinati sa lalawigan sa Sugbo, nagsugod na og kahubas ang uban nga mga tabay sa kalungsuran. Usa ka meeting uban sa mga mag-uuma ug mga eksperto ang ipatawag sa Vice Gobernador alang sa pagpamenos sa epekto sa El Nino. Jinky Rosit, Suginlimi. Karon pa lang dunay mga atabay sa mga kabukiran gikan sa pipila ka mga lungsod sa lalawigan sa Sugbo ang nahubsan og tubig gumikan sa kanihit sa pag-uwan. Base sa tala ang nadawat sa buhatan sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office, ang mga naapektuhan mao ang lungsod sa Bulhoon, Balamban, Asturias ug Tuburan. Sagad sa mga tinubdan nila og tubig, nahubas na. Gitakdang magpatawag og summit si Vice Gobernador Agnes Magpale nga salmutan unya sa mga mag-uuma na nag-iya og deep well o ubang sektor sa Katilingban aron isgutan ang mga paagi unsaon pagsulbad ang problema sa supply sa tubig. Especially din sa city, di ba, na-feel na nila, padung nagali sa ang water rationing nila. So we will see kung sa itong mahimong sa province. Let's not wait for the situation to worsen. Ang PDRRMO miingon, doon na sila'y mga nahuna-huna ang lakang agig pagpangandam kuno galing musamot ang maong problema. Pero doon ay tingalig na bay ka ng water shading, no? Mapatake ba na? At the same time, pagtanaw pa sa mga source sa tubig nga pwede na itong ipakuan sa ubos, na pa may mga source sa tubig nga posible na itong mabutangan ubos o Ang Hunta Probinsyal gitakdang musumiter og resolusyon alang sa pagpangita og pamaagi nga maminusan ang epekto sa El Nino. Jinky Rosit, News 5. Pribadong tag-iya sa Molobolo Springs sa Tuburan. May reklamo nga gihulga sa mayor sa maong lungsod. Human gipaserhan ang resort o gipaguba ang ilang koral. King Perez, Suginlimi. Midangop sa Camp Arcadio Maxilo ang tag-iya sa Molobolo Springs sa Tuburan nga si Alan Servidor tungod sa hulga sa iyang kinabuhi gikan sa mayor sa Tuburan. Gireklamo ni Servidor ang mga pagpanghulga human gimando ang pagpaguba sa koral sa 3.5 hectare nga luna. Nga gipanag-iya silang pamilya o gikuha sa mga sakop sa Tuburan pulis ang truck nga tuyong gibabag sa agianan paingon sa Molobolo Spring. Di ko ta musukon supak tagbalaod na namin tagbalaod nga itong ang tumanon. So ang ipasiradaan. Nakaroon, isiradaan na nato, nasuko sila kaya di ko sila kaagi. Mutsa man tao na, private property man eh. Gipasiradaan sa mga servidor ang spring. Sukan niya itong Abril 6 tungod kay wala na marinyo ang business permit pag-operate sa resort. Apan sa dihang nangayo na og business ug fencing permit ang tag-iya, wa na mosugot si Mayor Aljun Diamante tungod kay nagkuwang kini sa mga requirements. Buot usab sa mayor nga paminosan ang parking fee sa mga bisita sa Natural Spring, nga usa sa mga atraksyon sa lungsod sa Tuburan. Apan matod sa mayor nga ang koral nagbabag sa akses sa katawhan ngadto sa dagat. Ato sa pagkuran niya, ako na siya maldaa, ako na siya pungan, pero patay nimo, kinakuran naman niya. Dito sa barangay gipablatter ni servidor ang death threat sa mayor tungod kay wa siya pagsalig sa mga pulis sa Tuburan. Kini ang hinungdan kung ngano midangop siya sa Provincial Police Director. Pagkakaroon na wala pag ko'y fact sa hitabo, so magkandak investigation. Sila mo yung hurga. Sila mo yung hurga nila. Wako yung hurga nila. Pagkakaroon nila. Gikatakda ang magatubang si servidor ug ang mayor at tubangan sa ombudsman alang sa paghusay sa nahitabo. King Perez, News 5. Gitakdang bisitahon ni Vice Gobernador Agnes Magpale ang lungsod sa Tuburan. Aron susiyon ang nahitabong kasamok tali sa mayor ug sa tag-iya sa Molobolo Spring. Ang Molobolo usa ka natural spring na nahimutang daplin sa dagat ug usa sa nag-unang atraksyon sa Tuburan. Ang Vice Gobernador anda mo patunga sa duha ka habig aron mahilot ang kasungian ug dili na maapektuhan ang turismo sa Tuburan. We already heard how we settled the Badjan Island Resort. I hope I can still be effective. Duha ka managlahing sunog nahitabo niya itong weekend sa Dakbayan sa Lapu-Lapu ug lungsod sa Liloan. Lastly, Caminada Vistil, Suginlimi.
Wa na matabang kini mga panimay nga gilamoy sa kayo pasado alas 5 sa buntag kagahapon dinhi sa City Osangi, Barangay Paho, Dakbayan sa Lapu-Lapu nga giisa sa second alarm. Giyong nagsugod ang kayo sa giabangang lawak sa usa ka Ingrid Maestrado nga naggamit og kandila apan gihimaka kini ni Maestrado. Apan matud ni Lovely nga iyag yung nakit ang nagkayuna ang panimay nga giabangan ni Maestrado. Maestrado. So ang punto lang nato anang dapita kung ipaklaro na nato kay ni ligar magud siya nga napaong ang kanila but ang tendency ato nakita nagtumbok magutanan ang mga witnesses sa ilahan nagsugod niya nakita nato ang gibutangan sa kandila dito sa nag-originate ang kayo. Nagkaproblema sab ang mga bombero sa pagsud sa nasunog nga lugar tungod sa kagamay sa agianan. Ilan na lang gisumpay ang tulo ka fire hose aron maabot ang dapit. Usa sa gid ni hinuon ang atong gikaproblemahan tungod kay taas-taas matong linya nga ato ang mga gisigaran batong linyada nato duha nga to sa tulura nya magisinumpayay pa malangan na gyud na 200,000 pesos ang gibana-banang danyo sa nasunog nga nahitabo ni atong Sabado sa Tabuk Lamak sa Barangay Yati, lungsod sa Liloan. Dihang nadawat ang alarma sa kabumbiruhan sa Liloan alas 6:30 sa buntag, dali kining giisa sa Task Force Alpha. Human nila masuta nga residential area ang tapad sa nasunog nga himuanan sa lamination sa lamisa ug bangko nga pang-export. Matod sa tag-iya nga nabantayan siyang kapuyo nga dunay nagpaka-paka nga linya sa kuryente ug wa madugay misilaob ang kayo ug midako gumikan sa chemicals nga ilang gigamit sa lamination. Sud sa 5 minutos nakontrolar ang kayo human tabangi sa ubang kalungsuran og volunteers ang Liloan Fire Station. Primero ani na yung buto dito mo iba kuryente. Yeah. Ang mga sinugdanan sila dayon. Poste sa suod sa ilang company ba nga dito nag-spark nga tungod kay naman sila stock ng mga flammable liquids motong kada yun. Leslie Caminadi Vistil, News 5. Mini dump truck nga dunay kargang uling mibangga sa tulo ka panimay sa barangay sa Pangdako, Dakbayan sa Sugbo. Tulusab ka tawo ang gikatahong nasamdan atul sa maong hitabo. Jinky Rosit, Suginlimi. Wa na mahitsura kining balay nga gipanag-iya sa pamilyang gabihan dinhi sa sitio Kabading, Barangay sa Pangdako. Human daruha sa mini dump truck nga dunay kargang uling kagahapon sa hapon. Duna pay laing duha ka panimay ang naapil sa insidente. Tulo ang naangol sa maong hitabo nga naglakip sa driver sa truck, iyang anak ug ang anak sa tag-iya sa balay nga si Maggie. Usa ka 6 anyos nga bata sab ang giingong na shock sa hitabo. Gawas kumugi pagkasuntok ano niya, dini. Ko ba na pagkaigoan na lagpo tong mga halublak to sa ubos may gani kahiwasan ko maigo. Si Mario nga mo'y nagtabang sa driver nga si Rexy Sabayto mitugan kaniya nga nawad-an kini og preno dihang padulhog na siya gikan sa sitio Pamutan. Samad sa ulo ang naangko ni Sabayto. Hindi po medyo ko ako adyo nga di ko ka-discuss po. Ilaos na ko dito, dakan niya ma-discuss siya. Papi, das maglan ako drigbalal lang. Sa pasiunang investigasyon sa Sitom, posibleng kusog nga nakapadagan ang driver tungod sa skid mark nga moabot og 20 metros. Pag-apply na siyang brake, diretso siya diri. Kaya pa ning steel railings, most probably among ang ubang bay. Kasong reckless imprudence resulting to damage to property and physical injuries ang atubangon sa driver sa truck. Jinky Rosit, News 5. Nanawagan si Cebu Archbishop Jose Palma sa mga kompanya sa pagpangga o pag-atiman sa ilang mga kawani, hilabi na niya atong dugay ng nag-alagad kanila. Himo ang panawagan sa Arsobispo sa Sugbo nunot sa kalit nga pagkataktak sa kapin usa ka gatos ka mga kawani sa GMA TV network sa Sugbo ug sa ubang lugar sa nasod. Matud sa Arsobispo, dili unta kini angayan nga mahitabo karon, hilabi na kay karon mao ang tuig sa mga kabus kon Year of the Poor. Matud ni Archbishop Palma, angayang ipatuman sa mga nanag-iya sa mga kompanya ang gugma sa ilang isig kaingon ug dili ang pagpalambo sa mga negosyo. While business thinks of profit, but I think profit should only come secondary to service and
Niadtong Biyernes ug Sabado miabot dinhi sa Sugbo ang dulan 50 ka mga delegado alang sa ipahigayong International Eucharistic Congress. Ilang gisusi ang mga lugar nga pahigayunan sa mga kalihukan niini. Jinky Rosit, Sugin Limi. Ang mga kadagkuan sa simbahan gikan sa nagkalain-laing nasod mo ituyong mianhi sa Sugbo aron personal nga susihon ang mga pagpangandam nga gihimo sa mga local organizers alang sa International Eucharistic Congress. Kagahapon, nag-ocular inspection sila sa 5 ka mga venues din ipahigayon ng panagtigom sa mga pari, laiko ug relihiyoso sa simbahang Katoliko. Ilang gisusi ang Kapitolyo, Cebu City Sports Complex, Plaza Independencia, SRP nga nahimutangan sa templete ni San Pedro Calungsod ug ang katapusan ang IEC Pavilion. Ang usa ka sakop sa International Pontifical Committee nga nakabase sa Dublin, Ireland, nalipay sa nakitang kalambuan sa preparasyon nga gihimo sa mga organizers. Apan iyang awhag, mao ang dugang volunteers kay 15,000 ka mga delegado ang gilaumang mutambong sa maong kalihukan. The larger volume of work is needed and the welcome that will be needed for the international delegates when they arrive will require the assistance of many volunteers. Doon na pa'y siyam kabuwan nga pagpangandam ang mga organizers ug niining panahona gilauman sa mga delegado nga makumpleto na ang tanan gikan sa accommodation hangtod na sa security. But now is the time when host families and parishes will start to see that 6 months is not far away. Si Cebu Archbishop Jose Palma mipasalig nga andam na ang Sugbo alang niini ug malaumon siya nga makatambong sa International Eucharistic Congress ang Santo Papa. Still we are hoping because one possibility is if he comes to a country in Asia because of a big event, he might pass by. Pero yun lang, we are not sure until there is a final word. Jinky Rosit, News 5. Mas menos ang mitambong sa mga kalihukan sa pagsaulog sa kaplag nga sama sa sinulog. Gamay ra ang mitambong sa fluvial procession, samtang menos usab ang misaksi ug miuban sa translasyon. Ryan Sorote, Sugilini. Sayo nga nakadeploy ang mga barko sa Philippine Coast Guard sa Tibuok Mactan Channel alang sa ipahigayong 11 kaplag fluvial procession. Apan misidlak na lang ang haring adlaw, maihapra ang mitunga aron sa pagsalmot sa kalihukan. Mas daggan ang mga barko sa Coast Guard nga nagbantay kaysa misalmot. Wa makaabot sa napo ang mga nagparisgo sa fluvial procession, apan mas minus pa ang miapil. Sa next 50 years pa susunod ito. So every 50 years naman to. So matagal pa. Wala na tayo dito ngayon. Wala. Wa magdali og normal ra ang dagan sa galyon nga 7 knots nga gisugat pa sa naandang fireworks sa dakbayan sa Mandawi. Ang mga barko nga maagian sa mga pantalan nipatingoy sa ilang serbato alang sa pagsaludo sa pag-agi sa imahe Senyor Santo Niño. Pipila ra usab ang nag-atang sa pier sa pag-agi sa galyon og sagad nila mga trabahante sa pantalan og mga na-stranded nga pasahero tungod sa pagsira sa Mactan Channel. Gisugat ang imahe sa mga dancers nga gisundan sa hangubo nga prosesyon ini paingon sa nagmingaw nga Basilica Menore del Santo Niño. Kaghapon, gida ang imahe sa Santo Niño gikan sa simbahan sa San Nicolas paingon sa simbahan sa dakbayan sa Mandawi. Apan dili sama sa translasyon sa sinulog, mas minus ang mga nag-atang nga mga deboto kilid sa kalsada kaysa naandan. It's a time of grace for us to reflect about our Christian faith, on how we can deepen our faith. It's not only a celebratory event, but it's an invitation for us for renewal of our faith, of our love to the child Jesus, and of course, about our devotion to the Ryan Sorote, News 5. Araw-araw may pangit na lalapit. Didikit. Gustong tumapit. Not with Dr. S. Wong Silver Soap with Moisturizer. Kumukontra sa pangit na tigyawa, buli, ang at alipunga. Mabango at mabango.
S1 Sulfur Soap na mabanayad at mabango. Ahensya sa Alaha sa Maydalan, Colon gitulis sa mga armadong tao ni adtong Domingo. Giduduhang mga suspect grupo nga taga Mindanao. Ray Pasaporte, Sugin Limi. Sa kuha ining CCTV makit-an nga nangandam na ang usa ka empleyada o gwardya aron unta ablihan ang gitrabahoan nilang pawn shop dinhi sa Maydalan, Colon sa Dakbayan sa Sugbo ni adtong Sabado. Pipila lang kagutlo, kalit nga misud ang duha ka armadong lalaki. Gitiunan og pusil sa usa ka lalaki ang gwardya. Midiretso sab ang lalaking nagpuwas sa sud sa pawn shop. Misunod kining usa pa ka lalaki nga dunay dalang bag. Pagkataod-taod, migawas ang lalaking nagpuwas samtang nagbitbit sa kahon nga puno sa mga alahas ug gisulod sa usa ka bag. Bisan ang mga sud sa mga istante, apil nga gidagit sa mga kawatan. Human ang 5 ka minutos, misibat ang mga suspect. Ano ko kibawa ato kay ni paggawa sa ato, kadaan magbag. Wa ka bag? Oo, wa ka bag. Sawa pa mahitabo ang pagpangawat. Usa ka motorsiklo ang miparking sa atubangan sa ahensya. Matud sa usa ka nakakita. Usa ka lalaki sab ang mibarog sa atubangan sa roll-up door sa pawn shop. Samtang dunay ka istorya sa cellphone. Gisusi pa kung pila ang balor sa mga nakuhang alahas. Duda sa mga otoridad. Posibleng dayo ang mga suspect. Duna sila nadawat nga impormasyon nga ni adtong miaging buwan. Miabot sa Sugbo ang usa ka robbery group gikan sa Mindanao. Gimbestigar pa sa mga pulis kung konektado ba kini sa nahitabong pagpangawat sa usa ka ibinggo shop sa Dakbayan sa Mandawi diin minilyon ang nasakiyo. Di murag na anay munay gikuan nato ron sa atong Tifon Robbery section pag compare notes with dito sa Mandawi nga hitabo munay atong gisubay karon. Saan sa man ito gitutukan, sir? Local boys or sama? Ray Pasaporte, News 5. Sa laing bahin, ang hepe sa Police Station 2 walay siguro kung makabalik pa sa iyang posisyon human sa iyang usa ka buwan nga bakasyon. Si Chief Inspector Wildemar Chu ug mga kauban nga pulis giimbestigar sa nagkalailain nga ahensya sa kagamhanan human sa kamatayon sa 11 anyos nga bata. King Perez, Sugin Limi. Gitudlo nga bagong officer in charge sa kontrobersyal nga Cebu City Police Station 2 si Chief Inspector David Senior, kinsa gikan sa Theft and Robbery Section sa Cebu City Police Office. Ang appointment ni Chief Inspector Senior gikumpirmar ni Police Regional Director Prudencio Tom Banyas. Ang Police Station 2 na kontrobersyal, human gireklamo ang mga pulis sa pagpatid-patid sa usa ka libod suroy nga 11 anyos nga si Chastity Mirabiles nga may resulta sa kamatayon ni ini. Laing migawas nga reklamo mga pagpahimos ni Chief Inspector Tio ug mga pulis sa 7 ka mga dinakpang sex workers. Apan giklaro ni Banyas nga wala girelibo si Tio, samtang nagpadayon ng investigasyon bato kaniya ug ang mga sakop. Mabalik si Chief Inspector Tio gikan sa usa ka buwan nga bakasyon karong Hunyo. We decided na maglagay muna in the meantime for medyo more responsible and more mature police officer. Gitahasan ang gitudlo nga OIC nga sundo ng mga good practices ni Tio ug makikoordinate sa DSWD pagpanghipo sa mga libod suroy nga bata. Ipasosiya sab ni Banyas ang ubang anggulo sa kamatayon sa 11 anyos nga bata nag-imbestigar na karon sa NBI. Kasi kung pulis magsasalita in defense of Chu, wala rin eh. Bias, sasabihin nila bias. Kapwa mo pulis. King Perez, News 5. Today, Glenn, ato we celebrate the commemoration of sa kadaugan sa Mactan. Yes. Ika-494 nga anibersaryo. That's right. No? So Yes. dakong selebrasyon. Na nag-abot si ilang Lapu-Lapu. pahinungod ni sa away kuno ni Manny Pacquiao karong umabot mayo 3. Mao ba? Oh, wow. Well, you know, prayers work. Yes. Tanawa gud si Atong iampo og pinaagi nining selebrasyon sa kadaugan sa Mactan, hinaot nga mudaog. Ug mudaog gyud. Kaya ang daog ni Manny Pacquiao daog sa dato. Kadaugan atong tanan. Pinoy. Mao kadto mga balita sa Aksyon Bisaya kini si Glenn Soco. Daghang salamat, ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa, kapatid. Kay di lang kutob sa balita, Aksyon!